sa Anak, Espiritu Santo. Amen. Mangluhod. O walay katapusang amahan, ako nagahalad kanimo sa bililhon o yamot nga dugo sa imong Diyos nung anak nga si Jesus, uban sa santos nga mga misa nga gipahigayon karon sa tibuok kalibutan, alang sa tanang balaang mga kalag sa purgatorio, alang usab sa tanang mga makasasala sa tibuok kalibutan, ilabi na alang sa mga makasasala sa tibuok simbahan, alang kanila nga ania sa akong panimalay, ug alang kanila nga nasakop sa akong kaugalingong pamilya. Amen. Labing mahigugmaong Hesus, uban sa dakong pagpaubos, nangaliw po ako kanimo sa paghalad ngadto sa imong walay katapusang amahan, alang sa mga balaang kalag sa purgatorio, sa imong labing bililhong dugo nga midagayday sa balaang mga samad sa imong labing dalaygong lawas, uban sa imong pag-antos ug kamatayon. O masulubon nga Birhen Maria, ihalad ngadto sa langit nung amahan, uban sa masulubong kasakit sa imong anak, ang imong mga panghupaw, panghayhay, mga luha ug ang tanang mga kasakit nga imong nasinati duyog ambit sa iyang mga kasakit, aron ang kahupayan mahatag ngadto sa mga kalag nga karon nag-antos sa nagilaab nga pagsakit sa purgatorio, aron sila makalingkawas gikan sa masakit nga bilangguan ug masuluban sa himaya sa langit. Didto sila mag-aawit sa dili matukib nga kaluoy sa Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang mga pulong mo, O Ginoo, maglig-unon ta sa among pagtuo, ug aga ka kami sa sa imong mahal nga kasuguan. Pagbasa gikan sa Makabiyo Kapitulo 12, versikulo 44 ngadto sa 45. Kung wala pa siya magtuo nga ang patay mabanhaw, o sa unta kabutang nga binuang ug walay kapuslanan ang pag-ampo alang sa mga nangamatay, tungod niining malig-on og Diosnon nga hunahuna nga ang tanang mga tawo nga nagtuo sa Dios makadawat og usa ka ganti mga kahibulungan. Si Judas nag-andam alang sa usa ka halad aron malingkawas ang mga nangamatay sa ilang mga sala. Ang pulong sa Ginoo. Pamalandong, ang sala maoy dakong babag sa paglambo sa tawo. Ang tinuod nga paglambo mao ang pag-angat sa tawo ngadto sa Dios. Ang sala nagbabag niining maong dalan. Ang bisyo ug ang krimen nakapaalaot sa tawo ug mikunhod siya sa pagkahayop imbis mahiangat unta siya sa nahimutangan sa mga anghel. Ang kamatayon diha sa salang mortal nagkahulugan sa hingpit nga kapakyas sa paghigugma sa Ginoo ug sa mga isig katawo nga mao ang impyerno. Naghatod kini sa tawo ngadto sa walay katapusang kaalautan ug kasakit nga unta siya gilalangman alang sa walay katapusang kalipay sa langit. Ang kamatayon diya sa salang binyal nagkahulugag katungang pag-uswag para langit. Dinhi ang kalag mahiagong gihapon sa tukmang silot nga tungod sa sala. Ang kabus nga kalag kabus gayud diha sa iyang kaikag nga makaabot sa langit ug diha sa makalaay nga kalangan nga siya mahilayo sa Dios ug siya magpabilin sa kasamtangan nga mabilanggo sa maong kahimtang. Mao kini ang purgatorio, ang kahimtang sa kabalaka, kahigwaos, kaguol ug daw kakulang sa pailog nga nagpaabot sa mga pag-ampo ug maayong binuhatan sa mga karon buhi pa nga ihalad alang kanila aron unta sila sa kaluoy sa Dios makaambit na sa kalipay nga walay katapusan.
Nobina alang sa balaang mga kalag. Palihog mangluhod. Labing maluluyong Amahan, uban sa mga santo sa langit, nangaliw po kami kanimo, nga magmaluluyon sa mga kalag sa purgatorio, matinagdanon sa imong gugmang walay katapusan, alang kanila. Ipasinati kanila ang imong kaluoy, tungod sa walay kinutubang merito sa imong pinanggang anak. Malipayon unta ikaw muluwas kanila, gikan sa kasakit ug kasubo, aron ilang matagamtam sa dili madugay ang walay katapusang kalinaw ug kalipay. May gugmaong manluluwas, Hesukristo, ikaw ang hari sa mga hari, sa yuta sa kalipay ug panalangin. Nangaliw po kami kanimo nga diha sa imong kaluoy, paminawa ang among pag-ampo ug palingkawasa ang mga balaang kalag sa purgatorio. Giyahi sila gikan sa bilangguan sa kangitngit ngadto sa kahayag ug kagawasan sa mga anak sa Dios sa gingharian sa imong himaya. Tubsa sila uban sa imong bililhong dugo ug luwasa gikan sa kamatayong walay katapusan. Balaang Espiritu, Ginoo sa kahayag, dasiga kami sa siga sa gugmang putli, aron kami makahalad sa among mga pag-ampo ug pagsakripisyo alang sa mga nag-antos nga mga kalag sa purgatorio. Nangandoy kami sa paggamit sa mga merito niining maong debosyon alang sa gisakit nga simbahan, apan ilabi na gayud alang sa among mga minahal nga mga nangamatay. Dunggang among mga pag-ampo nga kami mahiusa kanila sa gingharian sa imong himaya, Amahan, Anak ug Espiritu Santo sa kahangturan. Amen. Litanya alang sa balaang mga kalag. Labing gamhanang Dios, Amahan sa tanang kaayo ug gugma, kaluy ang kabus ug nagantos nga mga kalag, ug tabangi sila sa matag pag-ampo ang tubag. Ginoo, maluoy ka. Ginoo, maluoy ka. Sa among mga ginikanan ug mga katigulangan, Ginoo, maluoy ka. Sa among mga igsoon ug mga kaparyentihan, Ginoo, maluoy ka. sa espirituhanon ug temporal nga mga mihinabang kanamo, Ginoo, maluoy ka. sa among kanhi mga higala ug nag-alagad kanamo, Ginoo, maluoy ka. kanila nga tungod sa gugma o katungdanan nag-awhag kanamo sa pag-ampo, Ginoo, maluoy ka. kanila nga tungod kanamo nabintahaan ug nalupigan, Ginoo, maluoy ka. kanila nga nakapasakit kanamo, Ginoo, maluoy ka. kanila nga imong gimahal, Ginoo, maluoy ka. kanila nga hapit na makalingkawas sa purgatorio, Ginoo, maluoy ka. kanila nga nangandoy nga mahiusa kanimo, Ginoo, maluoy ka. kanila nga nagantos sa hilabihan, Ginoo, maluoy ka. kanila kansang kalingkawasan halayo pa kaayo, Ginoo, maluoy ka. kanila nga wala nay nagdumdum, Ginoo, maluoy ka. kanila nga angayan unta tungod sa ilang pag-alagad sa simbahan, Ginoo, maluoy ka. sa mga adunan nga karon maoy labing makaluluoy, Ginoo, maluoy ka. sa kanhi mga gamhanan nga karon nahimong ubos nga mga sulugoon, Ginoo, maluoy ka. sa kaniadto mga buta nga karon nakakita sa ilang mga gikabuangan, Ginoo, maluoy ka. sa mga taphaw kansang panahon na upos sa mga walay pulos, Ginoo, maluoy ka. sa mga kabus nga wala mangita sa mga bahandi sa langit, Ginoo, maluoy ka. sa mga kulag kainit sa pagtuo nga wala kaayoy higayon sa pag-ampo, Ginoo, maluoy ka. sa mga tapulan nga walay pagpakabana sa paghimog maayo sa kinabuhi, Ginoo, maluoy ka. sa mga kulag pagtuo nga napakya sa pagdawat sa mga sakramento, Ginoo, maluoy ka. sa nabatasan nga mga nagpakasala nga nagsalig lamang sa ilang kaluwasan sa milagro sa grasya, Ginoo, maluoy ka. sa mga ginikanan nga napakya sa pagmatuto sa ilang mga anak, Ginoo, maluoy ka. sa mga superior nga kulag pagtagad sa kaluwasan sa mga gisalig kanila, Ginoo, maluoy ka. sa mga kalag kansang paningkamot alang sa kalibutanong mga bahandi ug katagbawan lamang, Ginoo, maluoy ka. sa mga kalibutanong panghunahuna nga napakya sa paggamit sa ilang mga bahandi ug talento alang sa pag-alagad sa Dios. Ginoo, maluoy ka. Kanila nga nakasaksi sa kamatayon sa uban apan wala maghuna-una sa ilang kaugalingong kamatayon. Ginoo, maluoy ka. Kanila nga wala managana alang sa panaw ngadto sa sunod kinabuhi ug wala mangandam sa mga adlaw sa pagsulay. Ginoo, maluoy ka. Kanila kansang paghukom mapintas tungod sa kamahinungdanon sa mga gipiyal kanila. Ginoo, maluoy ka. Sa mga santo papa nga nagbando sa mga hari ug mga prinsipe, Ginoo, maluoy ka. sa mga obispo ug ilang mga tigtambag, Ginoo, maluoy ka.
sa mga magtutudlo, Ginoo maluoy ka. sa nangamatay nga mga pari ug diakono sa Archdiocese sa Osamis, Ginoo maluoy ka. sa mga pari ug mga reliyoso sa tibuok simbahan, Ginoo maluoy sa ka. mga nangamatay sa panggubatan, Ginoo maluoy sa mga nalubong sa kadagatan, Ginoo maluoy sa mga kalit nga namatay, Ginoo maluoy sa mga namatay nga wala madawat sa katapusang sakramento sa simbahan, Ginoo maluoy ka. sa mga mamatay sa musunod nga kauhaan ug upat ka oras, Ginoo maluoy ka. sa akong kabus nga kalag sa higayon nga ako mo atubang damlag sa maghuhukom. Ginoo maluoy ka. Pahulay nga dayon ihatag sa tanang mga kalag sa matuhong nangamatay Ginoo. Ginoo Ug ang kahayag nga walay pagkapalong mudan nagunta kanila sa kahangturan. Amen. Mupahulay unta sila sa kalinaw. Amen. Uwalay katapusang amahan, ako naghalad kanimo sa bililhon uyamot nga dugo sa imong Diosnong anak nga si Jesus. Uban sa santos nga mga misa nga gipahigayon karon sa tibuok kalibutan. Alang sa tanang balaang mga kalag sa purgatorio ug alang usab sa tanang mga makasasala sa tibuok kalibutan. Ilabi na alang sa mga makasasala sa tibuok simbahan. Alang kanila nga niya sa akong panimalay, ug alang kanila nga nasakop sa akong kaugalingong pamilya. Amen. Labing mahigugmaong Hesus, uban sa dakong pagpaubos, nangaliw po ako kanimo sa paghalad ngadto sa imong walay katapusang amahan, alang sa mga balaang kalag sa purgatorio, sa imong labing bililong dugo nga midagayday sa balaang mga samad, sa imong labing dalaygong lawas, uban sa imong pag-antos ug kamatayon. Umasulubon nga Birhen Maria, ihalad ngadto sa langitnong amahan, uban sa masulubong kasakit sa imong anak, ang imong mga panghupaw, panghayhay, mga luha, ug ang tanang mga kasakit sa nga imong nasinati, duyog ambit sa iyang mga kasakit. Aron ang kahupayan mahatag ngadto sa mga kalag nga karon nag-antos sa nagdilaab nga pagsakit sa purgatorio, aron sila makalingkawas gikan sa masakit nga bilangguan ug masuluban sa himaya sa langit. Didto sila mag-aawit sa dili matukib nga kaluoy sa Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa. O kamatayon, hain na ang imong kadaugan. O kamatayon, hain na ang imong kalala. Ang kalala sa kamatayon nagagikan sa sala, ug ang gahom sa sala nagikan sa balaod. Apan salamat sa Dios nga naghatag kanatog kadaugan pinagi sa atong Ginoong Hesukristo. Ang pulong sa Ginoo. Pamalandong, walay laing mas lisod sumala sa tawhanong kasinatian kaysa masakit nga pagpaabot. Ang mga kalag sa purgatorio naglaom nga damlag sila makaambit sa walay katapusang kalipay sa langit. Nasayod sila kung unsa kaanindot ang langit ug kung unsa kini ka madanihon. Apan usahay lisod kaayo pagsunod ang giaghat nga angayang buhaton aron makabut ang tinuod nga kalipay tungod sa mga pagtintal sa mga kalipayng lumalabay. Gigutom sila sa Ginoo apan nababagan sa pag-angkon kaniya tungod sa mga kahilayan sa kalibutan. Sa impyerno lunlon madulom, makaguol ug walay paglaom ang mahiaguman. Sa purgatorio may paglaom ug kasiguruhan. Gugma ug kaikag ug ingon man hataas nga higayon sa pagpaabot, paghulat ug pagpailog. May kasakit usab sa purgatorio. Ang kasakit nga daw siga nga mopapa sa mansa sa kahasol sa konsensya tungod sa sala ug muhinlo daw kalayo sa mga buling sa kalag aron ang kalag makasulod sa presensya sa balaang Dios. Apan ang tinuod nga kasakit sa purgatorio mao ang makalilisa nga kahinam alang sa Dios
nga dili pagayod maabot. Ug ang kahidlaw nga makapauli sa langit nga makita apan dili pa makabot. Ang hingpitonon ug bisan unsang mahugaw dili gayud makasulod sa langit. Busa ang purgatorio maong dapit ug kahimtang diin pagalimpyuhan daw purgahon ang bisan unsang mahugaw nga kalag. Aron kini pagaandamon gayud aron mahimong angayan sa pag-uli niini sa langit ug magpuyo diha sa himaya sa Dios hangtod sa kahangturan. Palihog mang luhod. Labing maluluy-ong Amahan, uban sa mga santo sa langit, nangaliw po kami kanimo, nga magmaluluyon sa mga kalag sa purgatorio, matinagdanon sa imong gugmang walay katapusan. Alang kanila, ipasinati kanila ang imong kaluoy tungod sa walay kinutubang merito sa imong pinanggang anak. Malipayon unta ikang muluwas kanila gikan sa kasakit ug kasubo aron ilang matagamtam sa dili madugay ang walay katapusang kalinaw ug kalipay. Mahigugmaong manluluwas, Hesukristo, ikaw ang hari sa mga hari, sayuta sa kalipay ug panalangin. Nangaliw po kami kanimo nga diha sa imong kaluoy, paminawa ang among pag-ampo ug palingkawasa ang mga balaang kalag sa purgatorio. Gihay sila gikan sa bilangguan sa kangitngit ngadto sa kahayag ug kagawasan sa mga anak sa Dios sa gingharian sa imong himaya. Tubsa sila uban sa imong bililhong dugo ug luwasa gikan sa kamatayon. Walay katapusan. Balaang espiritu, Ginoo sa kahayag, dasiga kami sa siga, sa gugmang putli, aron kami makahalad sa among mga pag-ampo ug pagsakripisyo alang sa mga nag-antos nga mga kalag sa purgatorio. Ngadto nangandoy kami sa paggamit sa mga merito niining maong debosyon alang sa gisakit nga simbahan, apan ilabi na gayud alang sa among mga minahal nga mga nangamatay. Dungga ang among mga pag-ampo nga kami mahiusa kanila sa gingharian sa imong himaya, Amahan, Anak ug Espiritu Santo sa kahangturan. Amen. Litanya alang sa balaang mga kalag. Labing gamahan ng Diyos, Amahan sa tanang kaayo ug gugma, kaluy ang kabus ug nagantos nga mga kalag, tabangi sila. Sa matag pag-ampo ang tubag, Ginoo maluoy ka. Sa among mga ginikanan ug mga katigulangan, Ginoo maluoy ka. Sa among mga igsoon ug mga kaparyentihan, Ginoo maluoy ka. sa espirituhanon ug temporal nga mga mihinabang kanamo, Ginoo maluoy ka. sa among kanhi mga higala ug nag-alagad kanamo, Ginoo maluoy ka. kanila nga tungod sa gugma o katungdanan nag-awhag kanamo sa pag-ampo, Ginoo maluoy ka. kanila nga tungod kanamo nabintahaan ug nalupigan, Ginoo maluoy ka. kanila nga nakapasakit kanamo, Ginoo maluoy ka. kanila nga imong gimahal, Ginoo maluoy ka. kanila nga hapit na makalingkawas sa purgatorio, Ginoo maluoy ka. kanila nga nangandoy nga mahiusa kanimo, Ginoo maluoy ka. kanila nga nagantos sa hilabihan, Ginoo maluoy ka. kanila kansang kalingkawasan halayo pa kaayo, Ginoo maluoy ka. kanila nga wala nay nagdumdum, Ginoo maluoy ka. kanila nga angayan unta tungod sa ilang pag-alagad sa simbahan, Ginoo maluoy ka. sa mga adunahan nga karon maoy labing makaluluoy, Ginoo maluoy ka. sa kanhi mga gamhanan nga karon nahimong ubos nga mga sulugoon, Ginoo maluoy ka. sa kaniadto mga buta nga karon nakakita sa ilang mga gikabuangan, Ginoo maluoy ka. sa mga taphaw kansang panahon na upos sa mga walay pulos, Ginoo maluoy ka. sa mga kabus nga wala mangita sa mga bahandi sa langit, Ginoo maluoy ka. sa mga kulag kainit sa pagtuo nga wala kaayo higayon sa pag-ampo, Ginoo maluoy ka. sa mga tapulan nga walay pagpakabana sa paghimog maayo sa kinabuhi, Ginoo maluoy ka. sa mga kulag pagtuo nga
napakya sa pagdawat sa mga sakramento, Ginoo maluoy ka. sa nabatasan nga mga nagpakasala nga nagsalig lamang sa ilang kaluwasan sa milagro sa grasya, Ginoo maluoy ka. sa mga ginikanan nga napakya sa pagmatuto sa ilang mga anak, Ginoo maluoy ka. sa mga superior nga kulag pagtagad sa kaluwasan sa mga gisalig kanila, Ginoo maluoy ka. sa mga kalag kansang paningkamot alang sa kalibutanong mga bahandi o katagbawan lamang, Ginoo maluoy ka. sa mga kalibutanong panghuna-huna nga napakya sa paggamit sa ilang mga bahandi o talento alang sa pag-alagad sa Dios. Ginoo maluoy ka. Kanila nga nakasaksi sa kamatayon sa uban apan wala maghuna-huna sa ilang kaugalingong kamatayon. Ginoo maluoy ka. Kanila nga wala managana alang sa panaw ngadto sa sunod kinabuhi ug wala mangandam sa mga adlaw sa pagsulay. Ginoo maluoy ka. Kanila kansang paghukom mapintas tungod sa kamahinungdanon sa mga gipiyal kanila. Ginoo maluoy ka. Sa mga santo papa nga nagmando sa mga hari ug mga prinsipe, Ginoo maluoy sa mga obispo ug ilang mga tigtambag, Ginoo maluoy sa mga magtutudlo, Ginoo sa maluoy nangamatay nga mga pari ug diakono sa Archdiocese sa Osamis, Ginoo maluoy sa mga pari ug mga reliyoso sa tibuok simbahan, Ginoo maluoy sa mga nangamatay sa panggubatan, Ginoo maluoy sa mga nalubong sa kadagatan, Ginoo maluoy sa mga kalit nga namatay, Ginoo maluoy sa mga namatay nga wala madawat sa katapusang sakramento sa simbahan, Ginoo maluoy sa mga mamatay sa musunod nga kawhaan ug upat ka oras, Ginoo maluoy sa akong kabus nga kalag sa higayon nga ako moatubang damlag sa maghuhukom. Ginoo maluoy ka. Pahulay nga dayon ihatag sa tanang mga kalag sa matuhong nangamatay Ginoo. Ug Ug ang kahayag nga walay pagkapalong mudanag unta kanila sa kahangturan. Mupahulay unta sila sa kalinaw. Amen. Kanimo langit nung amahan, gitugyan namo ang among kauban, mga kauban sa pagtuo, ug labi na gyud sa kalag ni Elena ug ni Ramona, nga sila si Elena ug si Ramona nga sa pananaw sa kalibutan patay na karon apan sa imong atubangan buhi og nanginahanglan sa imong kaluoy ug panabang. Itugot nga sila mabuhi sa kahangturan. Busa pa sa ilua intawon ang bisan unsang sala nga ilang nahimo tungod sa tawhanong kahuyang. Ug sa imong kaayo ihatag kanila ang kinabuhing walay katapusan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pagampo. O Diyos, kinsa nagsugo kanato sa pagtahod sa atong mga ginikanan, tanawa diha sa kalumo sa imong kaluoy ang mga kalag sa akong amahan, ug mga ginikanan ug igsuon. Pasaylua sila sa ilang mga sala tungod sa tawhanong kahuyang ni atong dinhi pa sila sa kalibutan ug ihatag kanila kanako ang kamaya nga makakita kanila pag-usab diha sa mahimayaong kahayag sa kinabuhing walay katapusan. Pinaagi sa among Ginoo. Amen. Rosaryo sa pasyon sa atong Ginoong Hesukristo. Tungod sa timaan Santa Cruz sa among mga kaaway, bawion mo kami Ginoong Diyos namo sa ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Ginoo kong Hesukristo, nagbasol ako sa akong mga sala nga tanan, sa bugos kong kasing-kasing, nahigugma ko kanimo, labi sa nga tanan, nagsaad akong malig-on nga dili na makasala pag-usab, ug likayan ko naman ang mga kaygayunan sa pagpakasala ko. Amen. Pangilaba, ibungat mo Ginoo ang among mga ngabil, initon mo ang among mga kasing-kasing, hawanan mo sa tanang mauna-una nga mahugaw ug walay pulos, hayagan mo ang among salabutan, ug pagdasigon mo ang among kabubuton aron sa tibuok nga kasing-kasing, pangagyion namo kining santos nga rosaryo sa mga kaagi sa imong santos nga pagpasakit ug pagkamatay, uban sa mga kasakit nga mapait sa iyang santos nga inahan, ang mahal na nga Birhen Maria, ug dunggon kami sa Dios nan mong kaambong nga mabuhi ug maghari sa walay katapusan. Amen. Amen. Kining napulog usa ka mga pagampo nga mosunod balik-balikon sa pagpangaji
Sa makalima, aron mahimong rosaryo sa pasyon sa atong Ginoong Hesukristo. Umaluluyon, uyamot nga Hesus, tanawa sa imong mga mata ang kalag sa mga binunyagan nga namatay ka tungod kanila namatay og gisakit ka sa krus. Tubag, kaluy-an mo ang mga kalag sa purgatorio Kaluyan mo ang mga kalag sa purgatorio. ug ang kalag ni Elena ug ni Ramona. Kaluy-an mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O Hesus ko, tungod ni atong daghanan nga singot ug dugo nga gisingot mo dito sa werto, kaluy-an mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O Hesus ko, tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga nawong, kaluy-an mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O Hesus ko, tungod sa mabangis nga paghampak kanimo, kaluy-an mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O Hesus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maidlot nga tunok, kaluy-an mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O Hesus ko, tungod sa pagpasan mo sa krus sa dalan sa kapaitan, kaluy-an mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga nawong nga napuno sa dugo ang gilarawan mo sa panyo ni Veronica, kaluy-an mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O Hesus ko, tungod sa bisti mo nga napuno sa dugo nga dakong kapintas gihubo kanimo sa mga tampalasan, kaluy-an mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus, kaluy-an mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga mga tiil ug mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang, kaluy-an mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O Hesus ko, tungod sa imong kilid nga nabukas sa pagbuno sa kabangkaw nga giagayan sa dugo ug tubig, kaluy-an mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O Hesus ko, tungod ni adtong daghanan nga singot ug dugo nga gisingot mo didto sa werto, kaluy-an mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O Hesus ko, tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga nawong, kaluy-an mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O Hesus ko, tungod sa mabangis nga mapaghampak kanimo, kaluy-an mo ang mga kalag ni Elena ug ni Ramona. O Hesus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maidlot nga tunok, kaluy-an mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O Hesus ko, tungod sa pagpasan mo sa krus sa dalan sa kapaitan, Kaluyan mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga nawong nga napuno sa dugo nga gilarawan mo sa panyo ni Veronica, kaluyan mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O Hesus ko, tungod sa bisti mo nga napuno sa dugo nga dakong kapintas gihubo kanimo sa tampalasan, Kaluyan mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus, Kaluyan mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. Jeremy. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga mga tiil ug mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang, Kaluyan mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O Hesus ko, tungod sa imong kilid nga nabukas sa pagbuno sa kabangkaw nga giagayan sa dugo ug tubig, Kaluyan mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O Hesus ko, tungod ni atong daghanan nga singot ug dugo ang gisingot mo didto sa werto, Kaluyan mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O Hesus ko, tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga nawong, Kaluyan mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O Hesus ko, tungod sa mabangis nga paghampak kanimo, Kaluyan mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O Hesus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maidlot nga tunok, Kaluyan mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O Hesus ko, tungod sa pagpasaan mo sa krus sa dalan sa kapaitan, Kaluyan mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga nawong nga napuno sa dugo nga gilarawan mo sa panyo ni Veronica, Kaluyan mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O Hesus ko, tungod sa bisti mo nga napuno sa dugo nga dakong kapintas gihubo kanimo sa mga tampalasan, Kaluyan mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga lawas gilansang sa krus, Kaluyan mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga mga tiil ug mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang, Kaluyan mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O Hesus ko, tungod sa imong kilid nga nabukas sa pagbuno sa kabangkaw nga giagayan sa dugo ug tubig, Kaluyan mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona.
O Hesus ko, tungod niya itong daghanan nga singot o dugo nga gisingot mo dito sa werto. Kaluyan mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O Hesus ko, tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga nawong. Kaluyan mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O Hesus ko, tungod sa mabangis nga paghampak kanimo. Kaluyan mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O Hesus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maidlot nga tunok. Kaluyan mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O Hesus ko, tungod sa pagpasaan mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Kaluyan mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga naong nga napuno sa dugo nga gilarawan mo sa panyo ni Veronica. Kaluyan mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O Hesus ko, tungod sa bisti mo nga napuno sa dugo nga dakong kapintas gihubo kanimo sa mga tampalasan. Kaluyan mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus. Kaluyan mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga mga tiil ug mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang. Kaluyan mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O Hesus ko, tungod sa imong kilid nga nabukas sa pagbunuso sa kabangkaw nga giagayan sa dugo ug tubig. Kaluyan mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O Hesus ko, tungod niya itong daghanan nga singot ug dugo nga gisingot mo dito sa werto. Kaluyan mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O Hesus ko, tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga nawong. Kaluyan mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O Hesus ko, tungod sa mabangis nga paghampak kanimo. Kaluyan mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O Hesus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maidlot nga tunok. Kaluyan mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O Hesus ko, tungod sa pagpasaan mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Kaluyan mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga naong nga napuno sa dugo nga gilarawan mo sa panyo ni Veronica. Kaluyan mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O Hesus ko, tungod sa bisti mo nga napuno sa dugo nga dakong kapintas gihubo kanimo sa mga tampalasan. Kaluyan mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus. Kaluyan mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O Hesus ko, tungod sa imong santos nga mga tiil ug mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang. Kaluyan mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. O Hesus ko, tungod sa imong kilid nga nabukas sa pagbunuso sa kabangkaw nga giagayan sa dugo ug tubig. Kaluyan mo ang kalag ni Elena ug ni Ramona. Paghalad, matamis nga Hesus, tungod sa pagtubos mo sa kalibutan, nagpasakit ka sa krus, na namuyo kami kanimo nga tungod sa imong mapait o yamot nga mga kasakit, luwason mo ang mga kalag sa purgatorio, ug ang kalag ni Elena ug ni Ramona, sa mga kasakitan nga giantos nila, ug papahulayon mo sila, imong himaya nga walay katapusan. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kang Elena ug Ramona o Ginoo. Ang imong kahayag nga walay pagkapalong mudanag kanila hangtod sa kahangturan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. O Birhen Maria, iampo mo kami sa mga panulay, panlabanan mo kami. Abi,
kami sa buntag, sa udto, sa hapon ug sa gabi. Abi, Abi, Abi Maria, Abi, Abi, Abi Maria. Yala na to sa kamana mo, sa kamagmay ka Maria, sa kay may saman. Pahinungod na to, alang sa kapasayloan sa atong mga sala, sa atong mga latagaw nga huna-huna, sa atong wala, dili tinuod nga pag-ampo, sa atong mga taphaw nga mga pag-ampo, Ginoo, pasayloon mo unta kami. Sa tibuok namong pamilya nga mga makasasala, pasayloa kami, Ginoo. Pasaylua si Jeremy Kent, si J. Markem, si John Kenneth, John Kairos, Julian Carmel, Jude Kyle, Jeremias. Pasaylua kami, Ginoo. Pasaylua kami sa among mga kasalanan. Ginoo, maluoy ka namo. Amahan namo nga nasa langit, pagdaygon imong ngalan. Umabot ka namo imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Kalan mo namin sa matagladlaw, ihatag ka namo kawantaw, sa ilo ang kami sa mga sala. Ingon ka sa ilo kami sa nakasalakan namo, dili mo kami bigyan sa balay, inuno adwa sa kami sa kadautan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoa na kanimo. Bulahan ka sa mga baing nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, siyang po kami kasala, karon sa oras ng kamatayan. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Ngayon sinugdan ka rin sa gihapon sa mga katuigan mo, Walay katapusan. Ihala na tong sa kaamahan namo, sa kamagmay ka Maria, o sa kay maisamahan. Pahinungod nato nga unta ipalayo kita sa mga kadautan, ipalayo kita sa mga tentasyon sa yawa, ipalayo kita sa mga kahilayan sa cellphone. Ginoo, maluoy ka namo, ipadala imong balaang Espiritu Santo. Munta mo kunsa dinhi ka namo, magpabilin dinhi ka namo, maguban dinhi ka namo sa kanunay, sa among mga kasing-kasing, sa among tibuok pamilya na kaunta kanunay, magpahinumdum ka namo Ginoo, magpabati ka namo nga naa ka sa kanunay, maguban ka namo. Kaluoy ug tabangi kami Ginoo. Labi na gyud si Jeremy Kent, J. Markem, John Kenneth, John Kairos, Julian Carmel, Jude Kyle, Jeremias. Sa among tibuok pamilya Ginoo, maluoy ka. Kaluoy kami, tabangi kami Ginoo. Amahan namo nga nasa langit, pagdaygon imong ngalan. Umabot ka namo imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. kalan mo sa matagladlaw, ihatag ka namo karong adlaw, sa ilo kami sa mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa nakasalakan namo, dili mo kami itugyan sa panulay, inuno sa kami sa kadautan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga baing nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, siyang po mo kami makasasala, karon ug sa oras ng kamatayan. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Ngayon sinugdan ka rin sa gihapon sa mga katuigan mo, walay katapusan. Tungod sa timan sa Santa Cruz, sa among mga kaaway, bawian mo kami Ginoong Diyos namo, sa ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen.